RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Padayon gyapon ta libot suroy kauban gyapon nato si Radyo Mandudong Irin Lumusbog alang sa pagtunol sa tuang Panudan Basket Edition. Tungod kay nagpadayon tas pagpanghatag ani na atas sa Purokwan Barangay 9 Ening Syudad sa Davao. Okay, kisa may pangalan nato, ma'am? Juicy Montilla, sir. Sila may edad nato, ma'am Juicy. 5'4", Ma'am, mangutan ako kanang radyo dia unsa na nga istasyon? DXDC. Naminaw jud kag DXDC. Mm. Unsay naa sa DXDC nga kanunay nimo ginapaminaw, ma'am? Mga drama o balita. Tungod diyan di na nato nanganon ato nang itunog kining atong panudan ang atong putahi karong hapuna sinigang nga karning baboy na ay luya, ahos, bumbay, unya nay radish dito ninya napay batong. Okay, ato nang itunog kay nanay. Nay, dawatan nay. Sulbad ang panihapon ni nanay unsa may mensahe nato sa imong mga silingan? Salamat sa DXDC. Maminaw unta ang ubang silingan para makadawat po sila yung ani. Okay, mga ito mga kasama itong laing nasab na certified listeners sa DXTC Armen Davao. Live ta diri sa may barangay 9 Ening Syudad sa Davao. Ako ni si Radyo Man Don Pulayo, kauban si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog alang sa pagtunol aning Panudan Basket Edition. Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition